Gusto kong ipainom sa'yo yung kape na kopi ko, 3 in 1. Para pag inom mo, boom! Gising ka sa katotohanan. Hindi ka naman talaga niya mahal. Kay nga nung kong dili ug nagyoy something. So yan, welcome na po rin sa akong channel mga boy danlak, no? Kung dili pa kaisa na ko, ayaw na pagdugay-dugay, mag-subscribe na ka o pindutan ng notification bell, pleng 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 pleng, para updated ka sa mga videos na ko, no? So, kana akong background ya, ayaw nyo nag-ambata kay, siyempre, pobre na ta. So, ang atong pag-istoryahan karon, no? Agatong pagtawi-tabihan, mga kadanlak. Kung unsa akong kinabuhi sa probinsya namo sa Dipolog, aya ko nakaarig Manila. Abi nyo makadanlak sa tinuod lang, no? 12 mi kabuok, 10 plus 2, 12. 12 mi ka managsuon, no? Pang 8 ko makadanlak. Daghan mi, kugyan ki akong papa mo. Jer agag. Pastilan bukid ang mano. Siyempre, bugnaw yung panahon. Si mamag siya ako sige mo. Grrrng. So, di ba? 12 mi ka managsuon, no? Sa una, sa probinsya pa ko, sa mga sa Dipolog, Sambuanga, akong trabaho dito is wala ko gapuyo sa mong balay, no? Nagpuyo ko sa laing kabalayan. Pag human ako og eskwela elementary, wala na ko ning mag-high school, nipuyo na ko laing kabalayan sa akong mga kaparintihan, no? So akong trabaho ana, no? Mabuntag, siyempre magkabugtubig ng mga atabay, siyempre dulho pagbalik angat pas anog dagkong galon, na muna akong trabaho, bukid. Dayon, kahuman manglaba, ing ana, manglimpyo ng balay, manilig sa silong. Normal nga pang ginabuhing pobre gud. Manaka og lubi, kay baon ng palwa dawin, kay sapsapon may isugnon bughaon day sa silong. Ana may kinabuhi, pasan ka palwa. Lis balay ana. Maglungag, siyempre ana, di ba? And dito po ko nakabalo magtrabaho nga manugway kabaw, na makanding, manglalog og baboy, manghuwag bisol, pusaw kay latan ipakaon sa baboy, mga kadalak. May kinabuhing pobre nako sa una. Kinabuhing probinsya, no, sa una. Then magbaul, magdaro, ana. Oh, magdaro ka sa kabaulan, then mapatuna ang manugdaro, patuna agabaw. Kinahanglan adi sir mo ko atong kabaw, imbas ang pakuyamon kana mag-usap-usap ma. Mag-ana ng kabaw, ora ka og chinggam sa tunaan. Wala siya, no, dayon. Tibon din ang lapoko niyang ulo as yung likod. Daro na po ka, taod ka siyugo, magkalapok-lapok ka. Matumban pa nimo ng tai sa kabaw. Ana, siyempre daro ka. Pag magdaro, na ukayo na po di mo, ana trabaho bukid, ukay na po ka, na abta mo pila ka simana, pag uno po kay surko na po ka, ay magtudling, pag magtudling, ay ikaw ragya pa yung mugas, na mugas ka, kauban sa mga kaila, mugas, na pag naturok, abuno, na, oh, mato no, ay pag human ana, mangabuno ka, pag human yung pangabuno, siyempre, muna po na siyang surkohon, ana magina, segunda pang abono rin surko, ang surko, siyempre mangbanay na ana. Pangbanay, alipay, nakakayo kay nanay mga puso. Abay niyo saging rin na ipuso, na apoy mais, oy. Abay niyo saging rin na ipuso, ang mais po na ipuso, pinuso, binuging. So, mananggi, ana, kauganag ko, nga na manakagis bukid. Manugway kabaw, anha ng mga tagaytay, ana, dalag tirador, butang diri sa agtang, tihol-tihol. Nga na ang tihol-tihol sa kabukiran ba, may mga langgam yan, no? So pait kayo ang kaagay na ko sa bukid, inig human pa na ako sa bukid, wala na ko yung mga kuan trabaho pagkahapon, moilig po ko na og ruhas, kay mo kuyo kog panagat sa akong magulang, managat sila, mo kuyo ko mga hangir, ang kuha ana tuloy, mangsi sa klaseng isda, o diri sa Manila tawag na tamban, tuloy na sa mga managat may gabi, mga alas 5 sapon managat, mudungkog alas 8. Kung naikuha, swertihan jud na mga kadanlak. Kung nakay kuha, hagpat, kilaw, kung maghagpat, uli balay, kilaw, ay sugba, mag-asin, magamos para naikanon sa bukid, nga na. Muna akong trabaho, wala po ko'y panagat, matubaling po bukid, mananumpog sa lagon, mga bisol, nga na. Kamuti, kamanting kahoy, muna yung mga pinubring kinabuhi ba. Kaya bini mo mga kadanlak kami, daghan kami managsuon. Kaagi ko sa unang panahon nga, kanang mga onmi, makapalitres papag, kuan, piki pa jud kami sa una among karon katong yellow corn nga mais. Lungago na muna palis pa pag mga 5 ka kilo, budgeto na muna kanang 1 ka kilo tunga, lungago na muna sa pamahaw. Isag tunga
kaluwag, mahukal kag isa kaluwag, then duha kag tungag luwag, kana isag tunga ra kaluwag, ibutang sa plato, di wa nay balikan na kay daghan mi kabukod. Igsuon do siguro mi kabuk. Ing kana sudan taon, mas kan mga naituloy. May mga unong kabuk tuloy, usa kabuk dagko tungaon pa para mahimong 12 pastilan. Para maapon lang yung mga anak. Nga naka utukan akong amahan. Sound kusupil mo George. Yan ano? So higop sabaw, daghano na lang ng sabaw kaysa tagtanglad, bawing, sibes Bombay, luya. Na mas daghanon gid ang sabaw. Nagian na mo na pait kayo. Bisag malang-alang kagkaon, magpakabusog na lang ka sa tubig ug sabaw. Apiki man kaya gid. Muna akong trabaho sa probinsya, ingana. Nagian po na muna kanang mangawat mig saging anang kabukiran. Kuyog sa akong mga kaila na mangawat mig saging. Naipulak ng lubi ang kwaon, mag-agi mig suba, di ano muna maglangoy-langoy mi, pero sa mong ilalom sa mutian, nanay saging, tag sa kasipi, tag 5 kasipi, langoy-langoy pa sa mangel, pero nay saging gidala, giguyod sa tubigan. Ingana mi sa una. Na, mga kadalak, di ilalim no. Nagian po na munang kaninig na mahulog nga pandisal anang bikiri. Amo nang sipa-sipaon ibutang na muna sa ilalom sa bulak. Bulak anang naiatop ana bulak mga unsa pa di mga klase tabuna na muna ug bukong ug dili kana mga sagbot-sagbot silupin pagkagabi mga kadanlak. Balikan na muna sa mga barkada balikan na muna. Oo, kuban ako mamanghod po balikan na muna. Amo din ang kwaon. Amo din ang kanon pagkagabi ikwaon muna amo nang subaon sa balay. Among halub-halubo na sa kalayo murag barbecue ba. Amo din ang kanon ngano pandisal. Ingana mo kaagi sa una kadanlak. Tinuod gina promise. Saksi ging ginawa na. Mugnay kaagi na ko sa probinsya pait kay kaagi. Dayon manaan ang merkadong daan di sa ruhas. Magsuong-suong, magdala og kanang silhig. Ana magkuhit-kuhito ng ilalom anang baligyanan basig na ay mga 5 pesos na ay 20. Na makakita mi sa una kanang kasagaran mo makitan kanang 10 pesos nga papel na abdan pa na kuna. Excuse me kanang 10 pesos nga papel kana. Muna among kuhit-kuhiton mga kadanlak. Kutuot na duko-duko sahim kanang inig hapa-hapa nimo napay mga luwa sa tao dia mga nako pag inay kaagi no just me yung marimar yet still ang pait kaagi ganun kaagi subi sa una mamasol na walay trabaho ana mamasol ana suba pa buhat og paso mamasol og siwil tolyong kasili kana masol manguot og kasag anang kabasakan yana manguag-uway manglintop ani kinabuhing probinsya gyud ingana gyud maglaag-laag mi bisag asa laag mi mga ligo anang suba sus uli hapon na maraming mga badyaw sa una ba yan sa una po dalo kay may pagkaon kanang kuan ana ba pero kuan kanang bulyagon pud may ana normal lang sa kabataan sa una nga ana gyud sa una si kuan mga kabataan dulang kasing ana manay mga dulang kabataan sa unang panahon munang ako adisir ko na arig Manila talaga nahuna-hunaan gyud ako nga dili na gyud pwede nga magtambay po ko aning probinsya kay siyempre nakita ko nako akong kalisod sa akong inahan ug amahan. Kaya akong papa, ang trabaho sa akong papa, siyempre nara sa kuan. Walay grado akong papa, wala ko mag-eskwela, wala ko mag-elementary. Nagkuan ra akong papa kanang managatay ra pud, mamasol, ana bisag edad-edad na akong papa, mamasol lang gihapon siya akong amahan. Mamasol mo na iyang ibaligya pang ginabuhi namo. Din ako mama pod, wala po'y trabaho. Labandira ra pud siya nang mga kuwaon siya labandira, magbantay bata, tigulang. Ingana ba? Kaya ang mga magulang po, di makatabang na mo, mga kadanla, kay sayo po nga minyo. So, manang nakaingon ko nga, panahon na siguro nga, trabaho ko Manila, bahala kung sa akong trabaho. Manang naibarkada na ko, nangitag trabaho ko sa talyer, kontrata isa ka tuig, tag 1.5 rang bulan, o diya sa Cubao, doon sa Farmers Cubao, diya akong una ni anak og Manila. 1.5 akong bulan, kontrata na isa ka tuig mga kadanla. Pero naabdan ko mga 7 ka tuig, 7 ka bulan, gi-increasean ko na 1.7 akong kuan binulan pero kulang yun buto na unaon pero gisugal lang ginako akong kinabuhi para ang trabaho para makatabang ko sa ginikanan. Nga na yun. Una na akong paglarga, wa pa jud ko tugti sa akong mama. Akatong motor nga among gipakyaw pa dulog pantalan. Iyang gisabot ng driver nga dili mo pakuso og padagan para mabiyaan ko sa barko. At tinuod gid makanalak nabiyaan jud ko sa barko. Pero nangita jud ko maagi ni kuha ko police clearance. Para gid nga ma-reschedule nako akong sakay sa barko. Muna paglarga nako, didto ako ni papa nananghid, wa nako nananghid ni mama. Ningon ko ni mama nga maato og Manila, pero nana ko diri naabot nako ay pa ko nananghid niya. Matong iya akong mama, siyempre pinangga ko niya. Kukumarting ko niya. So ito, trabaho ko diri sa talyer. Lisod ay pag-abot nako diri gilantan pa ko, kinabaguhan pa ko. Kanang inigsimot ako sa mga kuan inig ginhawa no, puro aso na mo maginhawa ni Manila kay polluted gyud mga sakyanan.
na nabaguhan ko ba, pero nadawat na ko to kadugayan. Hantun nga na nakatrabaho-trabaho na ko, nakatabang-tabang na ko, na nakapadala na ko, kapalit na ko kanang mga buhi nga baboy para atimanan sa mga igsuon. Magulang ko to hantun, nakatabang mi din, gipapahawa mi sa mga gipuy-an sa ruwas, nabalhin na mi karon sa daplig baybay, pasil. So nakatabang na ko, nakapabuhat na may balay, kauban sa manghod po, tabangan na mo. So munang karon, dako na ko kuan kalipay kay sa unang panahon, sus, wala taon may ultimo mga sanina, wala kayo brief, magkuan pa, mag-iilog kami anang kasi una makasuot ng purol o sanina. Pero karon kaluyan sa Ginoo, nagkasubra-subra na ang purol, ang shirt, brief, sobra-sobra na, napay ko'y panty. Kastilan. So ana makadanlak no. Sige rin ampo sa Ginoo nga bahala ko ko'y grado tarong nga tabangan po ko niya makasulod ko trabaho nga maipod akong amo. Munang dito sa talyer, pag human akong trabaho dito, isa ka tuig ra ko og tulo ka adlaw nihawa din ko. Munang akong amo karon diri 5 years na ko sila Mas diri ko na okay, diri ko na purma na himo na akong tao. Yeah, dalagang Pilipina. Yeah. So mara to makadanlak no. Puti akong kaagis yung kinabuhi, dili gid sa yon. Makaon mig sobra-sobra nga pagkaon sa una sa probinsya. Munang pait kayo. Munang ari ko Manila kaon sa ulagming pagkaon akong mga inahan o gamahan, mga igsoon ako ito padalaan ko kwarta kaon mong lagmi para makatilaw ta kay sa unang panahon hidlaw kay ta puro ta bulad, likway, kamunggay, lugbati, bukra. Nako Diyos mi marimar. Pait yo kay munang karon pasalamat ug dako sa Ginoo nga tagaan po ko na gabayan po ko na sa mga plano sa kinabuhi. So muna diri ra po ko nakabalo mo gamit og cellphone og nag Facebook ana diri ra po ko nakabalo. Hantod karon ako nang gisulod ni YouTube kuno hay ni. So masi makaloy ata sa Ginoo ni nara po tawong matabangan. Kaya ang purpose ng kanang makadanla kung makaloyan ko ani akong YouTube channel. So kanang mga tawo nga pareha pa ako kaagi sa una kanang mga limos ani makarsada makita nako magpakalbuti manguha ng basurahan nga pagkaon para ilang kanon. Kung makaloyan lang ko puhon tabang-tabangan ko ninyo kung unsa manggaling kay di ko padulong kana ra gid akong silang tabangan. Po jud ko sa Ginoo nga puhon tagaan po ko sa Ginoo nga kana tabangan gid ako na sila. So mara to makadanlak no hinaot nga namoy nakatunan sa akong mga kaagi sa kinabuhi. So dili kita makalimot magpasalamat sa Ginoo sa iyang gihatag nga blessings ug laing kabuntagon ug hapsay ug baskog ngatong panglawas so maabot nga 2020 no. So magpasalamat ta permanente sa mga blessings nga naabot sa tuwa, magpasalamat ta sa Ginoo ug ampingin inyong pamilya sa mga naitrabaho, biyahe, mag-amping mo. God bless us all.